Hello po mga kailaw, kumusta and welcome naman po dito sa ating munting channel. Kung bago ka pa, wag mo sanang kalimutang mag-subscribe and i-hit mo na ang notification bell icon upang ma-notify ka sa bago pa nating mga video uploads. So ngayon po mga kaibigan, mga kailaw, mayroon tayong panibagong pag-uusapan. Isa itong patungkol po ito sa salita ng ating Panginoong Diyos. At sana'y pakinggan mo ang mensahe ng ating mahal na Panginoon dahil napakahalaga ang salita ng Diyos na ating pakinggan. So, sa atong mga kaigsuonan, kumusta ka mo mga kailaw sa nakalain-lain nga mga dapit? Gikan sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Maayo nga pagtan-aw ug ang Dios padayon nga panalangin sa tanan mga kailaw. Nini nga tungura do na kitay usa ka mahinungdanon nga hisgutanan nga diin makita diha sa pulong sa Dios. So kung doon na may Biblia ato kining pagatukion diha sa libro sa Isayas kapitulo 31 bersikulo 1. So importante kayo ang pulong sa Dios nga nag-aghat kanato sa pagbuhat sa iyahang kaubuton. Dinhi sa Isayas 31 bersikulo 1 ang pulong sa Dios nagaingon, mga kailaw, alaot kadtong miadto sa Ehipto aron sa pagpakitabang sa nagsalig sa kadaghan sa ilang mga kabayo ug sa kadaghan sa ilang mga karwahe ug sa gahom sa ilang mga sundalo, inay sa balaang Dios sa Israel aron mangayo kaniyag tabang. Mo kini ang mensahe sa Dios alang kanatong tanan mga kailaw. So pribilehiyo kayo kini kung bag-o pa nimo kining nadungog. O kung dugay na nimo kining nadunggan, kung nakuha na nimo ang punto niini, so tingali kining atong pagpadangat karon, usa na lang kini ka pag master sa imuhang nakatunan aron nga mas mabansay pa ka sa maong mga butang imong nakatunan ining maong bahin sa kasulatan. Dinhi sa Isayas 31 bersikulo 1, usa ka bahin sa kasulatan, hamubo lamang apan dako kayo kini og importansya nga atong din makita nato dinhi sa mga passage mga kailaw. So ang mga pulong nga gibungat ni Isayas gikan kini sa Dios. So sa ato pa dili basta-basta ang gigikanan niini mga kailaw. Ang gingon dinhi nga alaot kadtong miadto sa Ehipto. So mingon tag Ehipto mga kailaw, nagisgot kini siya sa mga butang niining kalibutan. Mao kini Ehipto, kining kalibutan nga atong nahimutangan karon, or ang mga sistema sa kalibutan nga diin maoy kasagaran nga giatiman sa mga tao, mao kini ang gitawag og Ehipto sa espirituhanon nga bahin mga kailaw. So kasagaran sa tao mo dangop gyud sa iyahang makita tungod kay ang mga naas kalibutan makita man nato. Pero sayang tao, to see is to believe man mga kailaw. Pero kinahanglan pod nga dawaton nato ang kamatuoran nga bisan kun wala nato makita ang usa ka butang or usa ka parehas sa Dios nga diin dili nato makita, apan dako kayo og importansya. Kay kung wala na sila, parehas sa hangin mga kailaw, kung wala ang hangin, parehas sa kahayag, kung wala ang kahayag, kung wala na sila, naabagod tay
mahimo aron nga ma-sustain ang ato nga kinabuhi diri sa kalibutan. So siguro dili gyud na labaw na sa tanan ang Dios nga mao'y tinubdan ni anang tanan nga diin wala nato siya makita apan nadayag ang iyang mga gipangbuhat. So no need na nga ato pa siya nga makita aron nga ma-prove nato nga angayan ta nga mutuo mudawat kaniya. So kinahanglan nga tuuhan ginato sa liga nato nga adunay Dios, usa siya ka Dios nga naginahanglan sa ato ang or naninguha sa ato ang paghigugma, pagsimba, pagdaig, pagbayaw diri sa ato nga kinabuhi. Unya doon na si pahimangno diri alang kanato nga matud pa nga alaot kadtong miadto sa Ehipto. So alaot na ka kun ang mga butang lang nining kalibutan maula may imuhang gidangpan or mao imong giadto sa panahon sa mga problema, kalisod or unsa diha nga matang sa mga trahedyas kinabuhi. Adto kita dayon dangop sa mga atong makita lamang nining kalibutan. Adto dayon ta sa mga atong nailhan nga muta na to mga tao nga mga inila, mga tao nga dunay ikasarang, mga opisyalis ba sa gobyerno. So adto dayon ang tao mga igsoon. Dili man sayop nga mo dangop tani ana nila labi nag mga opisyalis ato ang gobyerno kay obligasyon mo pud nila gyud nga motabang diri kanato. Niya siyempre obligasyon pud nato nga mangayo pud ta ngadto kanila kay nanginahanglan man ta. Apan ang nakasayop mga kailaw kung kita wala na magahinumdom nga aduna daytay unang duolon, aduna daytay unang pangayuan unsay labing maayo ug siya mao ang atong labaw nga makagagahom nga mao ang Dios nga nagahulat sa ato ang mga tingog pinaagi sa atong pagpangayo nga na kaniya. Yes mga kailaw, nakita gyud sa Dios ang tanan, wala gyud na nalilong diya siyang atubangan, walay sipyat matag karon og unya gimonitor ni sa Dios tanan. So wala gyud panahon nga wala niya makita ang ato ang mga sitwasyon. Apan ngano man nga wala man ta kadawat sa ato ang gikinahanglan. So ang kulang mao kita. Tungod kay wala tingali ka mangayo, nga importante kaayo nga magapangayo kita ngadto kaniya. Sama sa usa ka ginikanan nga nakakita sa panginahanglan sa iyang anak o mga anak. Apan unsaon man dinha kung nanginahanglan ang usa ka anak o niya wala pud siya mangayo sa iyang ginikanan bisan kung nakita sa ginikanan ang panginahanglan sa anak. So dili gihapon siya basta-basta nga muhatag kay basin pala mag-unsay plano pod kung pananglit ihatag ang maong mga butang o gikinahanglan basig maabusahan lang pod. Unya ang Dios nakakita po sa ato mga motibo mga kailaw. So that's why dili niya basta-basta ihatag kanato ang ato ang mga needs diha or sulbad bas mga problema nga diin dugay na nato nga gipangayo kay or gihandom kay basin pod ug mahitabo na siya nga ihagyod nga diha iha dayon nga ihatag. So ang tao may tendency nga i-abuse lang. So maalamon ang Dios dili siya pareha sa tao nga malimbungan lang. Munang nakita na niya daan ang ato ang huna-huna sa wala pa nato gani kini mahuna-huna So nahibalo na ang Dios unsay mosulod sa atong huna-huna. Now, kay nakahibalo man siya kung nakita man na niya nga dautan ba ang atong motibo o maayo, so mag-adto siya mag-rely sa maayo ug didto siya mubuo og panalangin. Apan kung nakita sa Dios nga wala pa gani mo ginuna, apan nakita niya nga sa unahan dautan da imo nga motibo, natural dili gini ihatag.
Muna nga bisan ko nakahibalo ang Dios niya ng mga butanga nga nanginahanglan kaniana. Natural dili gina niya basta-basta ihatag dayon mga kailaw. Inasayod siya sa imong motibo unsa ka sa diha nga maangkon nanimo ang mga butang. So kailangan wala gyoy sabit na diya sa mga kinabuhi nga murabag dunay makita ang Dios nga clue nga mahimong wrong motive ang imuhang paghimo o pagdawat or pag uh, kaplag sa maong mga butang. Kung naapa diha nakatago ang mga elemento sa nga may kalambigitan sa mga elemento sa kangit-ngit. So kinalang mahinluan ang tanan, mawala ang tanang mga lama, mga buling ug mansas ato nga kinabuhi. Kay ang panalangin sa Dios nga ing giaddam alang kanato mga kailaw, balaan kini sagrado o niya importante kaayo, dili angay nga madago-daguan, dili angay mapasipad-an mga kailaw. Pananglitan sa tuala nga bahin, no? Aduna ta dihay bugas baka nga gi palit. O niya, siyempre mutang nato usa ka sako nga bugas. O niya, pagabot na to sa balay, ato adayon nga ato din na siyang kining gahinan o butanganan. O niya, siyempre atong pangitaon katug yung or atong butangan katug yung limpyo. Kung huga ang maong sudlanan, dili gid nimo na sudlan. Kay siyempre hugaw man siya ug maangin pud ang imong ibutang. So prera po nas panalangin sa Dios nga kung hugaw ang imong kinabuhi, hugaw imong kasing-kasing, dili gid siya mobutang og blessing des mga kinabuhi. So muna nga kung kita do na may mga panginahanglanon or mga problema, mga dilubyo sa itong kinabuhi, alaot ka kung muadto ka sa mudritso ka sa kalibutan nga mga bahin. Matod pa diri aron sa pagpakitabang sa nagsalig sa kadaghan sa ilang mga kabayo. So kaning mga tao nga to see is to believe lang mga kailaw. Alaot din na sila. So kung ikaw nahilambigit niya na o niya na takdan ka ni ana nga mga taras sa imong nga kinabuhi, alaot pug ka kay alaot man sila. So imuha mga giambitan ang ilahang mga pagtuo o ni ang ilahang mga gipangbuhat. So mo nang alaot pud ka kay alaot man sila. Ug sa kadaghan sa ilang mga karwahe, no, daghan kaayo sila ang kalibutan, daghan kay itag makita mga kailaw. Makaingon ta nga murag makasalig budda sa mga butang nining kalibutana. Apan mato diri og sa gahom sa ilang mga sundalo. Ayun na no. Nya inay sa balaang Dios sa Israel, no, aron mangayo kaniyag tabang. So tungod lagi sa kadaghan unya murag mosalig na ta tungod sa kadaghan o kadagko o kahanas o niya labi na karon kay moderno kayo ang panahon, dunay makaingon ta dunay giyoy rapid ang kausaban, paglambo. So ang tao nagtan-aw na lang dinha, nagtan-aw na lang sa kanang modernization nga tong nakaplagan sa kalibutan, nag-focus na lang dinha. Ang mahitabo, malimtan na lang ang Dios nga maoy labaw unta nining tanan. Kay bisag unsa pa ka moderno ning panahon mga kailaw, dili gyud malimod nga ang Dios labaw ka moderno kay nining tanan. So basig nagtuo ta nga moderno na gid ta labaw pa kay sa Dios. Dili malabwan ang kamoderno sa gingharian sa Dios ug sa ang atong Dios mismo maoy nagpahiluna niya ng modernization sa langit o sa tibok universe. Basig wala ta kahibalo niya na. So kinahanglan mahibalo ta nga sa wala pa mahitabo ang kalibutan, ang langit daan ng moderno. Ngayon sa may nakatawag sa kalibutan moderno mga kailaw, di ba tungod nining mga bag-ong mga butang ng
nang sulpot karon na inigawas karon sa kalibutan nga makaingon ta bag-ong mga butang nga wala kaniadto, like sa TV, mga cellphone, mga touchscreen nga mga cellphone. So mayon ta nga pila pa ni ka years sukad sa paggawas niini mga butanga, parte pang pagkabag-uha. So matawagin natong moderno ang atong panahon o ang mga panghuna-huna sa daghang mga tao sa kalibutan. Moderno kaayo. Apan wa ba ka masayod nga bisan sa wala paning tanan ang langit ingon ana na labaw pa ni ana mga kailaw. Kinahanglan nga masayod ta nga ingon ana ang kamatuoran sa ato ang buhi nga Dios ug sa iyahang gingharian. Kinahanglan nga dili nato isalikway, unahon gid nato siya. Kay Mateo 6:33 nagaingon man nga kung unahon nato siya pag pangita ang iyang gingharian, siyempre ang hari nga naa diha sa maong gingharian ug ang iyang pagkamatarong, siyempre ang tanang mga butang atong gikinahanglan idugang ra gyud niya. Unya diha po si Jeremias 33:3 nga kinahanglan mangayo gid ta. Ato gi ipatugbaw atong tingog sa paghangyo ngadto sa Dios. Kay unsa may iyang ihatag ug dili pud ta mangayo mga kailaw. Importante ang atong tingog pod sa pagpangayo sa Dios. Nagitagaan ta nini nga tingog aron nga atong ipadungog ngadto kaniya ang ato apod nga tingog sa paghangyo. Dili kay kining tingoga ato alang gigamit alang sa bisan unsa mga butang o alang sa bisan unsa nini nga kalibutan. So wala na agama sa Dios aron maingon ana lang taman. Kundi igama niya ni una sa tanan alang sa iyang kahimayaan. Gusto siya makadungog sa imong tingog nga nagtawag kaniya, naghangyo kaniya, nagpasidungog kaniya, nagalipay kaniya. Anos up man nato na buhaton. So kinahanglan kung wala pa na karon buhaton na nato, sugdan na nato kung wala pa nato masugdi. Apan kung nasugdan na pod, kung dugay na nato nasugdanan, padayon na, palambua pa na mga kailaw. Kay aron nga maanad ta sa pagduol sa Dios anytime. Matag karon og unya maayo man o dili maayo ang sitwasyon sa dugang kinabuhi, naanad at least naanad na ta sa pagduol ngadto kaniya. So kung maanad na ta, then magpabilin ta dihang dapita. O niya ma-enjoy man pud ta kay ang Dios di man pud niya pakyason nga i-enjoy gid niya sa mga panalangin nga iyahang gitagana diri kanato. So mas labi pa kitang maanad diha sa pagduol sa Dios. Kay kung mubiya ta sa pagduol kaniya, naanad naman ta sa pagdawat sa mga panalangin. So how ang kaayo mga kailaw kung mubiya ta kay siguro magyud kung mubiya ta dili na pud ta kadawat sa panalangin nga iya nga gihatag pirmi diri kanato nga naanad na unta ta. So kung naanad na bitag dawat mga kailaw sa mga panalangin sa Dios, siyempre kung moabot ang panahon nga dili na ta kadawat, mingawon ta o niya ganahan ta nga makadawat na pud ta. Muna mga kaigsunan, kay atong likayan kining kaalautan nga giingon nga sa pagduol nining mga butang sa kalibutan, maugtas ka lang, maalaot ka lang, makapuyon ka pag-ayo, magantos ka, maghago ka pag-ayo, apan makaingon ka nga asa man ang akong hinaguan nga maora man ni ako ang natagamtaman, maora man ni akong naangkon sa kinabuhi. Apan kung naa sa Dios, imo siyang gi-prioritize mga kinabuhi. So sigurado nga tagbawon ka sa tong buhi nga Dios sa tumang kalipay, kay bulahan gyud ang tao nga ang Dios mao iyahang gihimong hari di sa kinabuhi, mao gialagaran di sa iyang kinabuhi.
walay sama kabulahan kung ikaw nakakaplag sa Dios sa mga kinabuhi. Unya imo gisan gisunod pod, daghang nakakaplag din ha, apan igo lang gilabyan. Unya wala na sunda. So kinanglan nga kung nakakaplag ka, unya importante na siyang imong nakaplagan ang Dios. Siyempre kung kinsay nakakaplag sa Dios, importante kay ang Dios mga kailaw. So dili maayo nga imuha lang siya nga kanang labay-labayan nga nakaplagan naman unta sa nimo. So kung nakaplagan, then unsa may angay natong buhaton, sugdan na nato sa pag buhat. Unsa angay natong mabuhat sa pagkaplag nato kaniya. Parehag nakakaplag kag usa ka nindot nga libro. Now nakita nimo ang title niya na nga nindot kaayo. Maka sa title pa lang ma-inspired na ka. Now diha lang bakutob sa pagtan-aw tungod kay nakakaplag ka sa maong libro imong gipalit or imong gidala, paguman imuha lang ibutang sa kilid, imuha lang ibutang diha sa suok, imuha lang dihang i-display. So aron nga mas ma-inspired pag ka mga kailaw, di ba imo man basahon ang libro nga nakapa-inspired nimo ang cover. So mas ma-inspired pa jud ka sa sulod tungod kay naa diha ang ang hinungdan nga nabasa nimo ang inspirasyon sa cover. Unya naa diha ang pinakaunod, baga nga unod nga mo'y nakapa-inspire nimo ug madugangan pagigdaghan pa ang imong inspirasyon. Ang pulong sa Dios ingon ana mga kailaw. Kung diin nakita nimo ang sa title pa lang niini Biblia sa to pa mga grupo sa mga libro nga gihiusa o ni gitawag siya pulong sa Dios nan sa word pa lang daan nga Dios nga natala din ha, pulong sa Dios, nagpasabot importante kaayo kay mingon tag Dios siya may nagbuhat sa tanan. Iyaman kitang mga binuhat busa makita nato nga tungod kay siya may nagbuhat kanya gitagaan ta niya libro nga mao kining Biblia nan importante kaayo ang mga impormasyon nga iyang gibutang dinhi. Ug tungod niya na mga kailaw, sigurado nga dili gid ta magmahay sa ato ang pagkaplag. Pero nakakaplag ka unya imo lang gilabyan, gisalikway paghuman, diha ka magmahay. Kay wala man nimo matagamtami ang insaktong benepisyo nga dala unta ni anang nakaplagan nimo ang maong butang. So mao po diha sa Dios, nakaplagan nimo ang Dios, dili butang ang Dios, kundi siya may nagbuhat sa tanan nga imong nakaplagan. Ang iyang gusto musunod kaniya, moalagad kaniya, musimba kaniya, o sa tanang panahon pabilin ka diha kaniya. Unya mosalig, mutuo, mubuhat sa iyang kaubuton, matag karon og unya. Kay matag karon og unya dili pud kaniya hunungan sa mga panalangin. Basta ang mga challenges pud sa kinabuhi, natural man gyud tugutan sa Dios. Nga tubangon po natong mga challenge, ato po na nga dawaton kay wa ta kabulaw nga mao din ay paagi sa Ginoo nga ang mga blessings niya nga naa sa luyo ni ana nga mga challenges maangkon nato kun ato ang ato bangon og lampuson ang maong mga challenge nga dapat po nato nga ato bangon. Ug tungod niya na siyempre dili maglangan ng Dios kay ato mga lampos ang mga challenge na madawat ginato pod ang mga panalangin nga dala niini. So ingon ana magyud ang tumong sa Dios ato nga kinabuhi. Basta lang ang importante na di gid ta malimot kaniya bisan unsa nga mga sitwasyon sa nga kinabuhi, di ginato siya kalimtan mga kailaw. Kay wala ba isa malimot nato. Iya gid tang hinumduman bisan sa kadaghan nato nining kalibutan, wa gid ta niya salangi. Wala say gipili diha nga mao iyang paborito. Kitang tanan iyahang gihimong
gipalabi. Wala na gyud niya una ang iyang nga kaugalingon. Kung unsa na tungod kay ang iyahang paghigugma diri kanato grabe ka dako. Labaw kaayo ang iyang paghigugma nato. So wala niya nauna kung nakapahuway ba siya, wala. Muna gihimo sa Dios. Wala siya matulog sa pag-atiman diri kanato. Wala na nauna sa Dios kung gigutom ba siya, wala. Natural, di manoon gutmon ng Dios. Pero usahay gutmon po siya sa mga pagdaig sa iyang mga katawhan. Gutmon ug uhawon po siya sa mga pagpasalamat. Munang hinaot unta nga tagbaon nato ang Dios niining tanan. Pero bisan pa man ana diin atwa lang siyang gipauhaw sa wala na tay pagdaig, wala na tay pagpasalamat, wala na tay ampo-ampo ngadto sa Dios. Apan matinud-anon ra gihapon ang Dios. Nagtinguha ra gid siya nga buhaton lang gid nimo ang iyang kaubuton. Kay andam ra gid siya tagana sa pagpanalangin kanato. No? Kay labaw gid taniyang gihuna-huna. Gani imbis kita may silutan sa kamatayon ang iyang bugtong anak. So mas gihuna-huna pata sa Dios kaysa sa iyahang bugtong anak. Kay wala man niya baliha nga mamatay ang iyang anak, magantos sa cross, kanang mo sakripisyo siyang kagalingon alang kanato, maluwas lang ta. So ang iyang paguna-una ni agi diri kanato. So unsa may atong igabalos? Kung mudangop lang ta sa mga butang, mga tao ug mga kabuhong ining kalibutan, nga dili man ni makatabang nato. Kung makatabang manggaling mga kailaw, gamay ra nga porsyento nga makita nato makatabang ning mga butangan sa kalibutan. Pero ang tinuod, walay makatabang nato. 100% ang Dios. Every now and then, ang tabang nga atong nadawat dili gikan ni ana mga tawo nga atong giduol. Ibisan pa magmiduol tag mga tawo nga mga manggaranon o uban pa din nga naahan. Apan gigamit lang na sila sa Dios, gitandog lang po na sila sa Dios aron nga motabang nato, mo hatag kung usa ito ang mga panginahanglanon. Pero usahay gani dili magani gyud madawat nato ang full nga tabang nga niining mga tawhana. Pero adto ta sa Dios gyud mo una ang tanan nga gikinahanglan nato, iya ginang i-provide sa tanang mga pamaagi nga iyahang gitagana alang kanato. So sa pumay ato ang hulaton, mabuhat nato ni. So ato anang sugdan, dili nato ni ugma-ugmaon kay sige tag ingong ugma mga kailaw. So daghang ugma pan ang pangutana naa ba gid kay gisugdan. Kay wala pa kay gisugdan, dili gyapon na siya kwintada sa atubangan sa Dios. So gusto niya nga doon na nagyoy ma-count nga performance nimo sa imong pagsunod ngadto kaniya. Ayaw paghulat og nga ang Dios mulatos pa nato, nga ang Dios mo hatag pa nato mga disiplina. Kay kung disiplinahon pa ta sa Dios una ta mo buhat, na magsige ra gid tag kadawat og mga sakit sa itong mga kaugalingon. Pero bisan kung wala pa ta disiplinahan sa Dios, nagsunod ta, nagtuman na ta sa iyahang ipabuhat diri kanato na sige pod ang Dios nga malipay diri kanato. O kana kay nalipay man siya kanunay, di gid po siya maglangan mga kailaw. Iya gid pod nga ibubo ang mga panalangin nga atong gikinahanglan. Ngun ana ka maayo nga atong buhi nga Dios dira sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So hunungon na nato kining pagdangop nga sayop. Nganong sayop tungod kay giuna nato ang dapat galamiton lang sa Dios nga masangkap tas tong mga panalangin. So unahon nato ang nagsangkap. Dayon kun unsay direksyon sa Dios nga iyang ipabuhat diri kanato,
pinagi sa itong mga nahunag mga desisyon na diha patamo adto. Kung musantop sa itong una nga ang Dios nag-ingon diri kanato nga, o sige adto ka didto anang mga klasiha sa tao, adto ka ana nila, adto ka sa imong mga paryente kay naa sila ana, makatabang sila nimo ana. So una pata diha mo adto mga kailaw. Dili kay una ta kato si kuan mo ni muna na makakuan to, makatabang gito, makahatag gito. Kini kung problema mapanan gini, masulbad gini ato niya. O adto bata sa mga sibianan kay natoy sibianan nga naga kuan og mga problema, nagisgot mga problema nga masulbad gyud. So dili mga kailaw. Sayop na siya kung mudritso ta dinha. Igo lang na sila nga posible nga kana sila mao lamang kanay mga kasangkapan nga pwede unta nga gamiton sa Dios. Apag kung mudritso ta ni ana, so unsaan pa man paghatag sa Dios og direksyon diri kanato nga kinsay gi mas unahon nato ana nila tanan. So adto ta mo una sa Dios kay aron nga ang Dios na puy mo pahan-ay nga o sige adto didto ang una, ding adto didto ang sunod, ding adto didto ang katapusan. Ang Dios mapahiluna gyud mga kailaw. So gusto siya nga mahiluna gyud ang tong kinabuhi. Ano sa pa man na mahiluna kung pirmi lang kitang nagtuman sa atong habit sa pag-una-una. Kay ang tao advance kayo. Kung usay mo na-unaan, diretso dayon. O niya, kinahanglan mas mayo nga ang muna-unaan nato ang Dios gyud dayon. Kay para nga bisan kung nagyapayapa nang atong una-una nga moadto or mubuhat niya ng mga buhat o mo kuan ni ana mo acquire ni anang mga butanga. So ato asang pugnan atong kagalingon, ato asa gyud nga unahon gyud nato ang naghatag sa insakto gyud nga giya ug direksyon sa atong kinabuhi. Way lain atong buhi ug halangdon nga Dios. So ingon ana mga kailaw, nindot kaayo ato ang dagan sa kinabuhi ug magakuyog ta diha sa Dios nga diin safe na safe kaayo mga kailaw. So sa pamaylain, buhaton na nato unsa ang labing maayo kung unsa gyud ang mas angayan. So mao kana mga kailaw ang ato ang pagpaabot sa pulong sa Dios. Sana po ay meron kayong mga natutunan sa ating presentasyon sa salita ng Diyos. Lalo na po sa ating mga kaibigang mga Cebuanos kay nagamit man tag Cebuano nga dialekto mga kailaw. So sayang kayo ang pulong sa Dios kung dili nimo kini dili nimo paminawon ining tungora mga kailaw. O God bless sa tanan, padayon sa pag-alagad sa tong buhi nga Dios ay aron nga ang panalangin magapadayon usab kanato nga ato agid ning dawaton matag karon og niya. God bless.